Asa man ang aham tarapitgaw. Ay magkilakila ka nagaw. Sama mo gagaw mo na magagaw. Bayo to sa lahi na to na. Gamay ra na problemahan. Kita ba juga dasa di anting nga maghihilak mo ka. Ikaw no. Dili mo na ito mga bayot. Dili mo ito mga humok na mga gahe na ganito. Tang, mo na ay tiglak-hilak na unsaw. Lagi kay napon ako ate anting wa. Anton sige, ako no bida kay mali mo tong hagay ngaw. Ito ang simon do. Tro. Tro nga ba? Agay gaw. Inay ba? Tro na ni sakit ka jo. Takawa. Dali. Isa. Tarong nga, bugog. Nabalik na. Tayo mo ko. Bakulat ko. Gaw. Asa man ni pita gaw? Asa na pita ni gaw? Uy, ni mo patag ni gaw. Ari tarang dari. Sige gaw. Tarang taraki. Sagpot ko ni. Aron magabitol tarang anting gaw. Ni ba? Kima. Na. Saan na karapita ni? Uy. Tani. Saan na mo? Gabiton to ni. Sige biton. Gagaw. Makta si bulok. Di man ka mao mo gamit. Usa man gamit ka kanang istorya na to nag-asa ta mo dong. Nantay mo hangin na ito pag-una ng Di ko man to may istorya na to pag-una. Mao lagi. Karon ato na yung istorya na. Buang kang bantay patang abot ang patang kasibutan na masahit patang kahoy ng kalakyan na. Di lagi. Sakto na lagi ni. Budo mo sakto na. Sakto ito kag bako man mo di masigo na. Sige. Makuha ka. Sige na. Hawid. Sa pagawid ako. Ahoy din nga. Ikaw lang hawid ako. Nice. Nanting ko kay balhin mo tag. Di ba nato mo kadanting ganyan ka? Nat dinimi ko gamit ato. Nawa man ako sa kuno na. Jamu man. Imo ka. Jamu bugyaw. Ayo ka. Di mo gaw na, di mo gaw na to. Na lagi. Sa mo lagi to gaw. Nya, sa mo gaw unsa mo tag di na ka uli ni gaw. Mao lagi ning kawat-kawat tag mga anting-anting ni ta kabalo mo gamit. Kay mga dagat tabang ni Rubiting. Sige. Rubiting, tabang ni. Sige, andam ko mutabang judong. Ug asa mo ron, kuwatalan ko. Bisa gitrader na ko nindo. Andam ko mutabang. Sige. Anting-anting nga bugoy. Agkatong kakawat nimo. Agkatong duha ka bugoy. Nangayog tabang nako. Palihog ko anting-anting nga bugoy. Dad ako dito. Anting-anting boy, dad ako ato. Anting-anting nga bugoy. Palihog lang. Anting-anting mo nang luod mo ka. Anting-anting nga bugoy, dad ako. Tigo, sound ni. Isa man go, Biel. Uy, Nong. Salamat, Nong. Ikaw ni Nong. Batay Nong, pasensya Sino na mo? Oo, sa man. Wa mo gamahay o gamahay mo. Gamahay lagi minong. Kay dili mi kamo gamit. Anong gikawat mo to? Kay para maapsan ni Johong pagkagamanan. Oh, Nong. Wa mo kay busay gibuhat mo Jo. Gaw makauli na jud gaw. Maulin jud tani. Salamat Dako ka kayo Nong. sa Tindog. Tindog. Gusto mo manguli? Gusto lagi Nong. Paliw kong hilot sang likod pislet karyo. Go. Ana. Tikas kilid. Kau tang lobot kay katol. Zaman ni binuang. Pumatin sa pila na mo kadlaway kaon. Kinagutuman na kadto mga 5 buwan na Nong. 5 buwan. Oh, Ano kinabuhi pa mo? Mao pag nang nabuhi pa me. Tungod siguro sa anting-anting. Nong, iuli na mi Nong. Pangita na meron ba? Sa mong mama, sa mong lolo. Sige hawid. Ikaw hawid sa kamot. Hawid sa kamot. Ikaw ari po bikas. Ana. Hawid mo ha. Tarong hawid. Tarong. Sige. Gandap ta. Pidungan yung mata. 1 Oh. Salamat Nong, butang man gyapon Nong. Di tanawat tungbay. Oh, turang bay. Oh, nara. Turang bay mo gaw. Tungbay. Sige. Oh, kailan naman yung barangay ah? Oh, kailan namin Nong. Oh. Unsa may enjoy kasulti nga abot mo sa inyong barangay. Salamat sa Nong. Mayon salamat Nong. Gutom na uli na ko Nong. Kaya naman? Gutom na. Oh, ayasa. Ayasa. Ano naman? Unong sa. Dito mo. Sa man nang dako kayo mo sa na ho. Yap na kog tulo. Ano Nong? Ayaw mo kakurata kanay usa ka kawan ng ulagbas. 1 2 3 kawan lagbas. Isa man eh. Sa man eh. Pasayawan na naman ito ni. Isa man eh boss. Ay, Mo ni
Long. Ko ano kanang may assistant ko. Sayaw. Sayaw na sila, boss. Sayaw. Sama ayaw ba, boss? Sayaw ba? Hindi mo masayaw man. Hindi mo masayaw man. Sayaw lang. Kani una, paru-paro din sayaw. Ikaw sunod. Na, sayaw. Uy, sounds boss. Kantahan na ka. Na lang. Kantahan na ka. Paru-paru-G, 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 Unsa masayaw na, boss? Paru-paro sige po. paru-paru-G, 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 paru-paru-G. Sige po. Paru-paru. Salamat kayo. Salamat kayo sa support kay na-approve mi sa YouTube. Na-upload namin sa YouTube namin. Oo, Salamat kuha na lang. kayo. Na-approve mi, naabot na mo ag requirement sa YouTube. Salamat kayo sa support. Support din mga gopa. Ang mga gopa. Shout out ko ni kuan ni Duki. Kupod, shout out po ko ni Mariel Domingo. Ako dai po. Camping diha, gopa. Ako na po daw. Shout out ko kay Car TV. Shout out kay Car.